Mag-uuma sa Negros Oriental patay humandong gaba sa makadagang higayon sa iyang umagad nga lalaki sulod sa merkado ni adtong buntag sa Disyembre 30. Dead on arrival sa Canlaon City District Hospital ang 58 anyos nga biktima nga gila nga si Fernando Malabago, residente sa Barangay Pula sa Canlaon City, Negros Oriental. Matod sa kapulisan, ang sospek umagad na sa biktima nga si Junry Avila, 37 anyos, kinsa usa-usab kang mag-uuma. Base sa kuha sa CCTV, makita nga wala patunggaba ang biktima o gisumbang pa kini sa sospek. Dihang natumba, dinhi na gidunggab ang biktima sa makadagang higayon gamit ang usa ka kitchen knife o giponterya ang iyang liog. Sa investigasyon sa Canlaon City Police Station, bingkil sa yuta ang ikatahong hinungdan sa maong krimen. Patay ang mag-asawa sa Southern Leyte, duha ka adlaw sa wa pagisugat ang 2024. Ang mag-asawang gila nga sila Melvin ug Jean Pagampang, parehong magtutudlo, nakalas human makarambola ang tulo ka mga sakyanan. Ang insidente nahitabo sa highway sa Macron, Southern Leyte, buntag niadtong Disyembre 30. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan, nahibaw-an nga mga biktima nagsakay sa motor o nakaparada daplin sa kalsada. Miabot ang usa ka wing van nga gikan sa Maasin City nga kalit lang matud nga mitipas sa pikas linya ug midasmag sa kasugat nga auto. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver nga gila nga si Alice Cabante nga mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide.